Laguta oy! Hapit pa ko maumo da! Wala magud sa kuha kong citrus! May gani kinapay nabilin sa kuha! Akong brilyante ng hangin! Matabangan ba ko nimo? Pangitao nato ang atong citrus! Lagot kay ni si Kustan, naisahan pa ko, na magwining tabang sa iya ha, ang akong alipin nga traidor! Makit-an na nako tong alipina to! Himuon magyun ako tog hook ba? Manimalus ko sa inyong gibuhat sa ako ah! Gihimo ko ninyong kanteng! May gani kay naa sa ako ang akong brilyante! Naulian ra ko! Mao nang brilyante ng hangin! Tara! Taysa! Brilyante ng hangin! Nganong diri ko nimo gidala? Naa siguro sila diri ba? Kay diri man ko gidala sa akong brilyante! Be! Sundan be! Jer, asa naman ta mga adto ani? Ay na si reklamo diratan. Kay may giingon sa sitro, nga daw siya diri ah. Laguta po ning lugar oy. Subida kaayo mo pay magkamangrata. Kinahanglan ang ginato makitaan si Agata kay gusto na jud kay kumubalo sa ato para maulian na pud ko. Reklamador kay ka. Ato lang itong makitaan ron. Di na jud ko kapaabot, Jer, nga makitaan ako siya. Kay himuon gina ko to gunggoy. Tanawa ra ko naghihimo niya sa kong naon, Jer, oh. Mura na kong sigbin. Di jud kay mura, sigbin gyud. Moon hinonti karong aol. Ayutan ayutan. Unsaan man na og imo akong buhat og unggoy? Di wala nimo guide si mo ha. Idi magkamang tang duhaan eh. Ayaw gani sige kayaga nako. Nabiya sa akong sitro niya. Himuon ti kag unggoy ron. Ay ko sig sabot-sabot diratan. Ikaw pa'y tabangan, ikaw pa'y sige reklamo. Tara, ato na pangitaon si Agata. Bantay na ni Agatahan ni Ron. Pagdali diratan. Tan, murag naa diri tan. Napila na ako yang enerhiya. Pangpang naman guna dir ba? Naa lagi diri tan. Nasimutan na ako yang baho tan oh. Bantay lang ka Jer, kay wala lagi diri, himuon gyud ti kag unggoy. Jer, hunong sa ko Jer, murag wala gini kapaingnan atong adtuan ba? Gani tan oh. Mura man tag mino ani tan. Tan, murag giatik ta sa sitro tan, murag gilak man eh. Nakalimot pa kitag tan-aw tutorial unsaon paggamit ng Jer da. May paligi nangutana tan eh, ang kursahor tan. Dili na kailangan! Kay naa na si Sangre Agata! Uy, tan, naratong gipangita tan no? Maayo, kay nagpakita na ka. Ay lisod kung dili ko magpakita sa inyo. Ako lang kwaon ng akong citrus. Tan? Jer, ang bini Jer, kay di na ko naihatag og di ko maulian. Mga pasneya! Ako ang gigamitan og mahika para dili ninyo magamit ang akong citrus. Pero og dili ko nimo paulian, dili nimo ni makuha. Basig na kalimot mo nga naa pa ko'y brilyante. Mas gamhanan pa ni kaysa ana. Tan? Murag alanganin naman tan ni tan. Ay nakalimot ko na! Ikaw man itong alipin nga nagtraidor sa kuha! Be! Brilyante ng hangin! Himuaghok ng alipin nga traidor! Eh! Patay! Duha na ta! Tan! Gamita ang citrus tan! Mga pati na kay silag naong bay! Si Little Hook o si Big Steven! Unsa may himuon ako nilang duha ha? Kanang malingaw ko! Ay tama! Brilyante ng hangin! Pawaya si Little Hook o si Big Steven! Di mapugan, Jer! Di mapugan, Jer! Tan! Sagot na ko tan! Hala! Hala! Mag-away na sila! Agay, Jer! Aw, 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 aw! Sorry tan! Di ginapugan tan! Napaisa tan! Di ni maayo! Tan! Isa din si Citro tan para makabalos ta! Ah, sige, Jer! Ah, wiji, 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 wiji! Tan! Ako man depresan! Palpak! Palpak! Dili ka balo! Tan! Tama to tan! Igo sa yatan! Lagot kay kang agataha ka, ha? Witi, witi, wait! Ngano nakatawa mo? Lain na kay kagnaw, mura na kag avatar. Nisamot ta ka bati imong naw. Di nakabalos na me. Ha? Giunsa ninyo akong nang? Avatar? Di ba bati kay tugnaw? Oh, bati kayo. Dagan, sir, basig makabalos pa. Dagan, sir.